Kini ang Atraka Balita 943. Formal nga may anunsyo kagapong adlaw si kanhi third term mayor sa Dakbayan sa Bais nga si Mayor Hector Tata Villanueva. Kauban nang iyang sagabay magpapili sa pagkakonsyal. Subay sa pagpaila, gapong adlaw gibot yang usab niya ang iyang vice mayor mao si Wington Delton Chang o ang mga konsyal sa pagkaroon nga adunay siya'y unom sa umaabot nga konsyal o gana si iyang lideratura o sila nga Mark Anthony Marque Montisa, Ayan Kudi Katipunan, Jeremiah Perez ang kani City Administrator, Dilia Ramirez ang kani Head sa Sanitation sa Siyudad Bais, nalakip usab si Bingkol Alcala o si Arvin Cabio. Ang pagdagan pagbalik ni Mayor Hector Tata Villanueva, tungod usa aduna siya nakita nga kausbanan ilabi na sa pagdumala sa Bais, labi ining walay klarong direksyon ang pagserbisyo sa syudad sa Bais. Matod pa ni Mayor Tata Villanueva, nga dili man unta siya mulansar sunod kay pinili apan nakita niya nga wa gyud nagsubay sa husto ang pamalakad sa panggobyerno sa Dakbayan sa Bais. Ani ang pamahayag ni Mayor Hector Tata Villanueva. Importante kayo ang akong gitanaw sa siyudad sa Bais. Okay. Dako kayo o kausaban. Wala direksyon. Ngayon kung dakong kausaban sa akong pagdumala o karon wala gyud. Wala programa, puro guba. Ilalaman ka usa ka dalan. Gamay ra kayo kontraktor. Sa akong timpo, cementing of roads, wala kontraktor. Engineering, building sa S4K, syudad sa Bais ang gagama. Ang ila contractors tagagawa, pura sa Tiangge, kaya di medyo na madahan sa engineering na to. Pero ang uban, City Engineer's Office ang dumala. Unang katanaw ko, ang mulo sa katawan. Laya, din nang tao ko, yun mo lansar. Na ano man, kay laya na ko mo enjoy sa akong pangindaron, magsuroy-suroy, no? Mamisita ang mga amigo, magbarakada, kay kining atong edad god, no? Pero, katanaw ko nga, dili mao nga pagdala, gubot kayo. It will take me 6 years to rehabilitate the city government, to rehabilitate Bais. It will take us on the city council 6 years at least. Labas ulo na, dili lalim ning among gisangungoron. Nagguba, as in guba gyud ang syudad pang gobyerno. Sama sa akong gingon kaniha, ang department head nga dili qualified for sale manggod. Muhatag ka sulod. Dili na mao. Sa akong tiyempo wala makatulisok. Pila ka department head sa akong gipromote nga dili ako ang sa gabay. Tulo. Na naman, qualified sila. Magisangunan mga tao, gisaligan kas katao. So imong dalon ang syudad sa Bais sagsakto nga pagdumala. Nang depende na sa mga tao o glayhan gyapon sila pagdumalaan usa wala experience kanang usa wala pareho na sila wala direksyon. Nakita na ilagi unsa nako pagdumala ang syudad sa Bais una, so uga tuo silang dili na ko qualified tungod kay pangindaron o di ko kapugos nila. Pero si Biden pila edad 80 kapin. Amerika na United States balin da kuha ba ang problema nano mang kaya man niya. Kanang Bais lugas na sa Amerika pero makaya man nato na. Kaya na ba dili? Depende na sa tao o sincero ka nga mo sirbe panalangin sa Ginoo. Kaya ni mo na.
bisan pa sa imong pangiran labi na karon nga makalakaw na ko sa una di maglison magkuglakaw tungod sa kontuhon, no? Gipoperahan no? Ang gipoperahan si Doktora John Bastista und assistant ni sa expert na si Doktora Mongustilo. May ga pasa kong akuntil. Kini ang ating Kabalita 943. Si third term Mayor Hector Tata Villanueva sa siyudad sa Bais. Eksklusibong nahinabi sa Traka Balita 943 News Team. Kini ang ating Kabalita 943. Ang matag katawhan adunay katungod mahibalo sa nagkadaiyang isyu manasyonal o lokal. Balita nga importanteng masayran ni Juan de la Cruz. Prinsipyo, katungod o baruganang tintugan. Kini ang ating Kabalita 943. Ating Balita 943. Programa ngang tumong og tuyo mao ang pagpahibalo sa katawhan. At Kabalita 943. Serbisyo publikong wala ipinili. At Kabalita 943. At Kabalita 943. Sa inyong mga radyo, Lunes hangtod Biyernes, alas 6:30 hangtod alas 8 sa buta diri lamang sa pinakapatas nga sibiyahan 94.3 City Light FM at Kabalita 943.